Welcome ug happy weekend kanatong tanan mga higala ug mga kaigsunan. Nalipay kami nga makigauban usab kaninyo niining atong lahi na usab nga episode sa atong tuluanon takna sa pagtuon. Niabot na ta sa tumoy-tumoy sa atong panagtuon sa tibuok nga quarter mga kaigsunan. Gani, we are now on the 12th lesson for the entire quarter mga kaigsunan, and the next after this mao ang atong katapusan or ang ikakatrisi nga lesson niini nga trimestre mga kaigsunan. Nalipay kita na so far na-cover na to ang kinatibuk-an sa mga panghitabo nga gilatid sa entero Biblia mga kaigsunan, and most particularly the book of Daniel and Revelation nga naghisgot sa mga panghitabo sa atong kalibutan sa dili patapuson sa Dios ug takupan ang kasaysayan. Lipay ta nga nagkikauban kamo dinha kanunay ug kuyog nato karon ang ato ang regular nga mga panelists dinhi sa South Philippine Union Conference. Akong ipilay-ila kaninyo ang atong mga kauban karon, si Pastor Rudy Jimenez, ang atong Stewardship Director dinhi sa SPUC, o dinhi sa akong pikas nga bahin mga kaigsunan, ang ato ang Women's Ministries ug Shepherdess International Director sa South Philippine Union Conference, si Ma'am Pinky Cadenas Gulfan. Thank you. Sa dili patamuadto sa unahan mga kaigsunan, atong pangayoon ang giya sa Ginoo alang sa atong hamugaway nga paghangop ni ining atong leksyon karong simanahuna. Atong hangyoon si Pastor Jimenez nga modumala sa atong binuksan nga pagampo. Atong idoko ang atong mga ulo, mga kapaglaom alang sa pagampo. Amahan namo nga langit nun, sa amo karon nga pagsugod sila inapod nga episode ilabi na ni ining ika-12 ka mga suhito sa leksyon tibuok kwarter. Among giimbitar ang imong balaanon nga presensya. Gamhi kami, espiritu nga balaan, lamdagi ang among alimpatakan, ang among kaugalingon, aron ang tanan nga nagasubaybay ni ini nga pagtuon, makabaton kami igo nga kaalam, nga among maaplikar ug among pahat usab ngadto sa uban ang hingpit nimo nga kamatuoran pagpangandam alang sa umalabot nga panghitabo nining kalibutan nga among gipuy-an. Salamat nga dili gyud nimo ihikaw nga among gipangayo, imong ginatubag ang tanan namo mga pagampo uban sa hingpit pagpasaylo sa mga sala. Kini amo pagadawaton sa ngalan ug sa gahom ni Hesus amo manluluwas. Amen. Amen. Sa dili patamuadto mga kaigsunan sa atong pagtimbaya sa mubo nga higayon alang sa atong mga higala o mga supporters niini nga tulumanon mga kaigsunan, akong i-announce ninyo ang title sa lesson nato karong simanahona. It is all about Babylon and Armageddon. Kung atong tanawon mga kaigsunan, in popular culture, na sikat kayo kining Armageddon, gani aduna kitay salida sa Hollywood nga gihimo niini mga kaigsunan, mahitungod sa umalabot nga katapusan sa kalibutan. Gumikan kay adunay dako kaayong heavenly body nga daw mo bangga sa kalibutan, which is depicted on that movie. O karon mga kaigsunan, atong tanaw ng mga espirituhanon nga implication sa pulong nga gihisgutan diri sa pinadayag mga kaigsunan, and that is most particularly Armageddon mga igsoon. Naay duha ka mga entities din nga atong tanawon mga kaigsunan, kay ang atong title karon is about Babylon and Armageddon. Unsa ang Armageddon mga kaigsunan? Unsay kalabutan niini sa Babylonia ug sa Jerusalem, ug unsa nga matang sa gubat ang nalangkob niining mga butanga. Dako kay nga atong panahon alang niana, pero unahon nato ang pagpanimbaya sa atong mga higala. We'll get back to these points. Ma'am Pinky, akong ihatag kanimo ang tanahon sa pagpanimbaya sa atong mga supporters ug mga viewers. Akong kinising-kasing nga pagpanimbaya sa atong mga kaigsuonan, dili pa lang dugay diha kami sa Taytay, Palawan. Nagahimo sa usa ka mission trip nga gipasugdahan sa atong mga magbubuhat gikan sa Southern Asia Pacific Division ug sa atong mga kaigsuonan diha sa Faith Academy, ang mga faculty and staff, sa atong mga kaigsuonan diha sa Taytay nga nagpaluyog yun sa buhat sa maong mission trip, o ang atong maabtikon diha nga presidente sa Palawan na mission in the person of Pastor Dan Malabad, kauban siya ang kapika si Ma'am Lani,
o sa tanan nga mga office workers o directors malipayong adlaw igpapahulay. Og dili pa lang usab dugay di atong milabay nga Sabado didto ko sa Butuan ako sab ipadangat diha kaninyo ang among pag-greeting sa inyong tanan labi na diha sa Tamarin Church o sa tanan nga mga kaiglesahan diha sa Northeastern Mindanao Mission. Amo sab ipabot ang among mga greetings sa ato ang mga tigpaminaw dinhi sa Kapapud-an o sa atong mga komisyonan. Doon ako nakaduaw ko dito sa Buanga Peninsula, dito sa distrito sa Buog nga kanhi dito ko panerbisyo sa unang makatuigan sa pagsugod nato sa ministeryo tungod kadto na tay wali dito nga paghimuon karong July. Sila kanunay pasiugda nga nagatan-aw sila nining atong takna sa pagtuon. Bisan pa sa Western Mindanao Conference, sa Buanga Peninsula, tanan nato nga mga leaders, mga membro sa iglesia ug mga opisyalis, ug dinhi usab sa kaumhan sa North Central Mindanao Conference. Dito ako sa Mountain View niadtong miaging semana, miaging Sabado, ug sa Bernice sa gabi nagatan-aw usab ang ato ang mga kaigsuonan, atong mga kapaglaom sa tanan o halos-halos nga mga iglesiyahan nagahimo sila sa pagsubaybay nining atong takna sa pagtuon. So maayong buntag ninyo tanan, happy Sabat alang sa tuang pagpadayon sa tuwa karon nga episode. Well, salamat kayo sa atong pag-mention ni ining atong pipila ka mga higala o mga kaigsuonan nga nagsunod kanunay. We would like to specially greet atong mga kaigsuonan nga anaa sa lain nga mga dapit gawas dinhi sa Mindanao. Na tay mga viewers diya sa Kabisayan ug sa Luzon. We greet you happy weekend kaninyong tanan mga kaigsuonan. Salamat kayo nga ang Dios kanunay nga nagamit niining takna sa pagtuon nga malamdagan ang atong panghuna-huna o madungag-dungagan ang atong kahibalo mga kaigsuonan sa atong sinimana nga leksyon. We also would like to greet our brethren who are overseas dinhi sa Middle East, dinhi sa Asia, in South Korea ug sa Thailand ug sa Indonesia. Amo kamong gi-greet happy weekend mga kaigsuonan. Maingon man usab sa atong mga minahal nga mga kaigsuonan nga nasa Europe ug sa United States of America and in Australia. Happy weekend kaninyong tanan. Special greetings usab sa atong mga kaigsuonan nga nagapaminaw ni ining Sibya pinaagi sa atong mga Hope Radio stations. Happy weekend kaninyong mga kaigsuonan. Atong pinalangga nga mga Sabbath School teachers, mga pastors ug mga kaigsuonan nga nagapaugmad sa ilang kahibalo sa atong lesson every week through takna sa pagtuon. Karon nga week akong gi-greet ang atong mga kaigsuonan ug mga kabatanunan ug mga leaders sa Valencia Central Adventist Church. Gumikan kay nining simanaha, aduna kitay gihimo dinhi sa iglesia nga usa ka week of spiritual emphasis. Ug usa ka dako nga pribilehiyo ug kalipay ang makigkauban kaninyo nining talagsaon nga higayon. Now, we will move to our lesson for the week mga kaigsuonan. Atong ihatag ni Ma'am Pinky ang pagbasa sa atong memory text niining semanahona. Pinadayag 17 versikulo 5 nagaingon og nasulat sa iyang agtang ang usa ka ngalan, tinago Babylonia ang dako, ang inahan sa mga bigaon o sa mga kangilaran sa yuta. Okay, daghang kayong salamat Ma'am Pinky sa imong pagbasa sa atong memory text. It's speaking again of Babylon mga kaigsuonan. And in the book of Revelation, sa atong leksyon, gihisgutan din nga it has appeared 6 times sa tibuok nga balasahon mga kaigsuonan. Actually, ang number 6 is a symbolic number that refers to Babylon as well. Kaya ang numero nga iyaha sa Ginoo mga kaigsuonan, which is highly spiritual, is number 7. Number 6 is Babylonish mga igsoon. So, kaunom siya ni gawas dinhi sa Book of Revelation, and in all, every time nga nilugwa kining ngalana mga kaigsuonan, nagisgot kini sa mga imahe sama sa iyahang kaulag, sa iyang kahugaw, sa iyahang mga pagpanglingla o pagpangdaot sa katawhan sa Dios. And every time the word Babylon is being mentioned mga kaigsuonan, kabatok gyud siya kanunay sa tinuod nga matang sa pagsimba. Daw iyang giilog, ato naman yung ginabalik-balikan o gisgot mga kaigsuonan sa milabay nga mga episodes,
gusto niyang ilugon ang pagsimba gikan sa mga katawhan nga takos lamang sa tinuod ug buhi nga Dios. Now we will go deeper niining atong pagtuon karon mga kaigsuonan, labi na gyud nga nahisgutan ang pulong Armageddon. Pero sa dili pa ta moadto sa unahan, akong ihatag sa atong mga kauban ng mga panelist ang ilahang mga introductory thoughts niining atong lesson karon. Pastor Rudy. Mga kapaglaom sa giingunan ni Pastor Hesbon, nga kaning ni ang pulong Babilonia nga dako nga sumala sa tuwa karong pagatun-an, dunay daghan kayong mga butang nga gisulti sa pedayag, gihulagway ang mga imahim, unya pinaagi ni ana ato pong makatunan unsa ang kalabutan niini sa ato pagpangandam alang niining katapusan nga pagpuyo nato niini nga kalibutan. Sa ato pa, in other words, kaning pulong Babilonia, gipasabot ni siya nga doon na bitay confusion na ikalibog unya sa tanan nga mga hulagway nga atong makita diri sa pinadayag. Kung dili ato ni siya tukiun og maayo, usahay masaag ta. Hangtod nga ato ang pagsunod sa kamatuoran ma-divert tungod niining mga pagtulunan nga gimugna pod sa kontrabida kani amaguta sa drama pa o sa kanini ang episode na agani ng bida na apong kontrabida na agani tinuod na apong dili tinuod tun-an gyud natong maayo para nga di gid ta musukwahi unsa ang kamatuoran nga gitudlo nga pinaagi dinhi sa libro sa pedayag nining ka atong pagtuon. Yeah, salamat kayo niana Pastor Jimenez. Yang gi-highlight dinhi mga kaigsuonan ang contrast between true and false worship. Ang tinuod nga pagsimba mga kaigsuonan usa ra gyud. Ug ang kalainan niini aside from its being true, ang opposite diri mga kaigsuonan is everything that is Babylonish mga igsoon. So ang Babylonia, ang piki nga pagsimba, ang piki nga matang sa pagalagad, ang kaaway o ang opposite o ang kasumpaki sa tanan nga matuod nga pagsimba og matang sa tinuhuan og relihiyon mga kaigsuonan. Now, there is a contrast. Ug atong tanawon kani karon, mulaktod ta sa ato ang main core sa atong lesson karong simanahon na mga kaigsuonan. Naghisgot kini og Armageddon. To begin with, ang Armageddon mga kaigsuonan appears in the book of Revelation only once. Kausa lang siya nilugwa mga kaigsuonan. And speaking of its context, naman tayo gihisgutan nga katapusang 7 kahampak dinhi sa pinadayag mga kaigsuonan. Actually, adunay series sa mga hampak sa tanan nga mga katawhan sa kaaway. But second to the last of it, nahisgutan dinhi mga kaigsuonan kining gubat sa Armageddon. So tanaw na to, ang iyang sequence sa sa katapusang 7 kahampak, ikaunom siya, and next to that is the second coming, which is the last plague mga kaigsuonan. Kung atong tanawon ang mga lingwahe nga gigamit dinhi, ang ikapito nga hampak mga kaigsuonan, mao'y hinungdan nga ang mga tao nang ngagiw ngadto sa mga kabukiran, mga pangpang ug mga langob. Kings, princes, people, dagko ug gagmay mga kaigsuonan. Unsa ilang gisinggit, tumpagi kami mga pangpang ug mga langob, kay ang ilang chief nga complaint mga kaigsuonan, dili sila makaharong sa himaya sa kordero nga miabot. Which means that is very symbolic, replicative mga kaigsuonan sa second coming of Jesus. But prior to this event, there is going to be a great spiritual warfare nga wala masinati sukad. And the Bible is referring to this as the war in Armageddon. So tanaw na to ni karon mga kaigsuonan ang Armageddon. Unsa iyang mga kahulugan, asa siya gikan nga pulong, kinsa ang naggubat dinhi ato ng tukion karon. Ma'am Pinky, among ihatag kanimo ang imo ang mga panghuna-huna niining bahin sa katapusang gubat mga kaigsuonan. Atong ihatag kanimo higayon. Very challenging kaayo ni mga kaigsuonan kay ang ato gong concept basta gani Armageddon dako nga gubat. Dako nga gubat nga atong gipaning pangandaman nga wa gyud tawo nga arang makabarog niini. O gisampulan ta lang sa bisan sa salida sa Hollywood, makalilisan gyud ang atong struggle ana sa panahon aron makaipso ta sa maong katalagman. Apan matud pa sa Biblia, daghang mga interpretation nga
ilang gipahaom aning Armageddon. Ang ingon nila nga nag-imply ni nga didto mahitabo ang gubat sa bukid sa Megiddo. Samtang nagduaw mi didto sa Jerusalem o sa kining Megiddo, wala na may bukid didto kay ila namang giugban, mga ruins na lang mga kaigsuonan. So imposible ni apan duol-duol diha na diha ang Mount Carmel. Ato nang mahisgutan unya unsay gisimbolohan og girepresentahan sa Mount Carmel. Kining Armageddon, Pastor, sa akong father study dinhi, it is really a great battle for the mind. And a struggle for the mind and a battle for the heart, calling for allegiance to the true God. Yes, Kaya ang issue exactly. good sa ato mga kaigsuonan, nining milabay nga Sabado o karon nga topic, mao ang issue of true worship. So, mubalik gihapon ta nga kining struggle sa mga tao karon nga gipausagdahan ining Revelation 14 ang pag-agda sa pagpabalik yun sa tinuod nga pagsimba sa tinuod nga Dios murag naata diha galibot-libot nga naagi pakigbisog nga ginahimo sa mga huna-huna sa mga tao labi na ni adtong gipasidan-an sa pagtawag sa kaluwasan ining katapusang panahon. Yeah, amen. Salamat kayo ni Ana nga panghuna-huna mampingking atong gipasipot karon sa atong point which is very enlightening mga kaigsoon. Atong ihatag ni Pastor Jimenez ang iyahang pag-describe ni ining pulong Armageddon. Dugang ani mga kapaglaom, ayaw mo kalimot nga atong leksyon na gisgutin hag mga secular nga mga panguna-huna sa mga tao ining planeta kay naay daghang mga even familiar Christians nga nagatuon pod sa libros pendayag. Apan ato himduman most of their interpretation gi-interpret nila ni nga literal nga gubat sa giingon ni Ma'am Pinky, gubat kun dito sa bukid sa Megiddo, pero kamo nga nakabisita sa Jerusalem, bisan pa ako nga nakaadto po dito, wala na mo bukid anang gitawag din ha kanang dapit sa Megiddo. Gani doon na dito yung mga bukid, pero dili naman to ang bukid sa Megiddo. Muna ang ilahang mga interpretasyon. Busa ato karong usahon ang atong tumong sa unahuna kay pagpangandam ba ni sa ato ang nining katapusan nga kapanahunan nga aron dili ma-divert o dili masukwahi ang ato ang panghuna-huna sa pagdawat sa kamatuoran sa mas gihimo sa uban. Muna si Pastor Hisbon ganyan nagisgot siya nga balik ta kay ang tawag sa Ginoo duha man gud ni ka power naaga ni ang kangit-ngit naapod ang kahayag na ang tinuod naapod ang tinuod. Muna ang pirsa sa kangit-ngit maningkamot gyud nga ang tanang mga Kristohanon tanan nga nag-alaga sa Ginoo ma-divert, pero ang atong leksyon malipay ta nga ang atong iglesia naagid tay leksyon sa matag simana, sa matag bulan o sa matag kwarter, sa matag adlaw nga magagiya nato nga ang atong mga panglantaw sa unahan dili gid ta masalaag kay naaman ang kamatuoran nga gisaysay ingon nga atong leksyon sa matag karon ug unya nga atong ginatun-an. Yeah. Salamat kayo Pastor Jimenez sa imuhang gihatag nga dugang kasayuran mga kaigsunan sa atong pagtuon sa lalom nga paagi sa atong lesson. By the way, ang pulong nga Armageddon mga kaigsunan is a compound term nga gikan sa original nga pinulungan nga Ar kun bukid ug Megiddo. So it points back to the Old Testament event nga gitawag og bukid sa Megiddo mga kaigsunan. Pero sa gi-describe sa atong duha ka mga panelist karon, there is no such thing as bukid dito sa Megiddo kay patag kini nga dapit. However, there is a mountain part duol sa Megiddo mga kaigsunan nga atong gitawag sa kaniadto og bisan hantod karon nga mao ang bukid sa Carmel. And it seems that it also refers to Mount Carmel mga kaigsunan in the Old Testament event kining pulong Armageddon. Amen. Pero sa pagkakaron mga kaigsunan, kining manggong atong gihisgutan nga gubat dinhi were actually battles and events that took place in reality sa milabay nga panahon, pero gigamit siya nga lingwahe sa nagsulat nga si Juan Revelador mga kaigsunan to depict another form of battle which takes place in the future mga kaigsunan. Busa, kung atong tanawon dinhi karon, medyo layo-layo kaayo ang kamatuoran nga mohaom siya nga ang gubat sa Armageddon mga kaigsunan is something that will be very literal. Atong balik-balikan mga kaigsunan kining gi-discuss ni
Pastor Jimenez o ni Ma'am Gulfan nga literal nga gubat, actually interpretation sa daghang mga other evangelical denominations mga kaigsunan, para nila ang Armageddon is an actual battle mga kaigsunan nga mahitabo in the end, near the end of times mga kaigsunan, nga mo'y mutapos sa kalibutan. Unya, it will be triggered by spiritual backup. Gani, gubat kuno ni sa mga dautan, batok sa mga matarong mga kaigsunan. O mo-escalate ang mga issues and eventually, bisan ang mga kasandaluhan o dagko nga mga pundok nga di armamento o mga kasandaluhan sa tibok kalibutan ma-involve na mga kaigsunan, this will take place in Megiddo. Pero atong tanawon mga kaigsunan, it is far from the reality nga mauni ang gihisgutan sa gubat sa Armageddon dinhi sa pinadayag. Why? Because let's try to take a look at the instances, ang iyahang pinakaduol nga konteksto mga kaigsunan. Gani, naghisgot kinig mga false spiritual revivals, beginning with verse 12 up to verse 16 sa Pinadayag, Kapitulo 16 mga kaigsunan. Kining gihisgutan nga ikaunom kahampak. Unsa bay mga butang nga gakapanghitabo dinhi? Can you please refer to these events mga kaigsunan that are taking place just within the context of the war in Armageddon. Mampingki, akong ihatag nimo ang time niining gubat nga ilang gisgutan. Sa pito ka hampak. Yeah, sa pito ka hampak. Lain-lain man ning mga hampak diri nga atong gihisgutan, Pastor. Yeah. Okay, there is a 16, and he gathered them into a place, ug iya silang gitigom sa lugar nga sa Hebro nga pinulungan Armageddon. Ug ang ikapito ka manulunda miyabo sa iyang vial kanang iyang Panudlanan. Panudlanan sa kanginan. O Watras ta mampingki gikan diri sa bersikulo 12 paingon sa okay. 15, basahon nato. Pastor, kanang binisaya kay nindot kayo in English mo lang Okay, nag-ingon din sa ato nga leksyon. Ang ikaunom nga manulunda miyabu sa iyang panaksan sa ibabaw sa dakong suba sa Euphrates. Og nahubsan kini sa tubig aron sa pagtagana ug agianan alang sa mga hari gikan sa sidlakan. Og nakita ako nga diha sa baba sa dragon, og sa baba sa mapintas nga mananap, og sa baba sa mini nga propeta, nang gula gikan niini ang tulo ka mga mahugaw espiritu nga murag mga baki. Kay kini sila mauman ang mga espiritu sa mga yawa nga magahimog mga milagro nga managpangadto sa mga hari sa tibuok kalibutan aron sa pagtigom kanila sa pag-asdang sa gubat sa dakong adlaw sa Dios nga makagagahom sa tanan. Yeah. 15, tanawa muanhi ako ingon sa kawatan, bulahan ang magatukaw nga magabantay sa iyang mga biste aron dili siya magalakaw nga hubo og magadayag ang iyang pagkamakauulaw. The last verse 16, og ilang gipanagtigom sila sa dapit sa pinulungang Hebrehanon ginganlag Armageddon. Wow, salamat kayo mga kaigsunan. Dinhi ta magtuyok-tuyok karon sa atong mga puntos mga igsoon. In the first place, gisgutan dinhi ang suba sa Euphrates mga kaigsunan. Actually, si John the Revelator is referring to an event in the past mga kaigsunan aron iyang ihulagway ug unsay mahitabo usab niining spiritual Babylon in the end. Kung atong tanawon mga kaigsunan, ang suba sa Euphrates mauni ang gihimong hinungdan nga na bantog pag-ayo ang Babylonia sa panahon ni Haring Nabucodonosor mga kaigsuon. Imagine, brilliant as he was as a king mga kaigsunan, ang suba sa Euphrates iyang gipalatas didto sa iyahang gingharian sa Babylonia. This is a walled city actually. Ug tungod kay iyang gipaagi ang suba sa tunga mga igsoon, of course, sa atong nahibaluan, bisag asa nga karaan nga mga sibilisasyon, didto gyud nagsugod sa daplin sa mga suba kay didto ang mga pananom mabuhi, ang mga produkto pwede nilang ibalhin didto sa pikas nga lugar pinaagi sa pagpaanod or by means of
water transportation. So dinhi mga kaigsuonan sa brilliant kayo nga panghuna ni Haring Nabucodonosor, gipalusot niya tunga siyang gingharian ang suba sa Euphrates. Pero ang gihimo ni Hari Cyrus mga kaigsuonan, sa diha ngayang gisulong ang Babylonia, iyang gidivert ang uluhan sa suba sa Euphrates aron mohubas ang suba og ang agianan nga ila man tong gipangbutangan og mga dagko nga bars didto sa gawas kon asa na expose ang tubig. Pero pag naog sa tubig mga kaigsunan, didto nilugwa ang dako kayong gawang kansang mga sundalo ni Ciro mga igsoon ni sulo didto aron patyo ng ilang kasamtangan nga hari. And this is actually the sad, faithful end of the kingdom of Babylon. So kung mo tanawon, gihisgutan na din sa pinadayag mga kaigsuunan and very reflective of what will happen in the cryptic kingdom of Babylon which is being ruled by Satan mga kaigsuunan. So nahibalo na ta nga sa bisan unsa nga paagi ang Dios mo gamit og Mesiyas, pagpadala og Mesiyas for the last time si Ginoong Hesus mga kaigsuunan, which is symbolized by King Cyrus at the time he attacked Babylon. Muhatag ang Dios og kadaugan ni Ginoong Hesus aron mapildi ang Babylonia mga kaigsuunan. But aside from that, naatay gipanghisgutan dinhi nga mga kahugawan nga nahitabo. Speaking of false doctrines, mga espiritu sa baki, espiritong mahugaw. Pastor Jimenez, what do you think is the implication ni ining mga butanga sa kahugaw sa gubat nga gakahitabo karon sa Babylonia? Okay, mo ni mga kapaglaom nga atong makita o ato adinhing masabtan nga most of mga event nga gisulti dinhi, mga kahugaw, mga daotang espiritu, mahitungod og baki, naga hulagway ra gid na akani nga tanan mga simbolikal nga mga butang nga mauni ang ato masinati sa ato karong kapanahunan. Og mauna nga sa ending diha kapita sa mao nga kani ikaunom nga hampak, giskutan dayon ang gubat sa Armageddon. Sa ato pa mauna ni ang pakigbisog nga diin nga makita o sulayan ang ato ang loyalty. Asa gid ta aning duha ka power nga diin nagplastar karon sa atong tagsa-tagsa ka pangunahuna. Muna nga kaning mga hulagway dinhi, ayaw gid ninyo kalimti nga pulos ni gisulti ingon nga simbolo nga moabot ihulagway ang espirituhano nato nga pagpakigbisog muning gitawag sa ato nga pagtuon gubat sa Armageddon. Aron ang matag usa maandam sa pagbaton sa ilahang kaning pagsunod asa gyud ang ilaha unya nga himuon nga loyal sila nga ilahang pagasundon ingon nga mga Kristohanon. Kay matud pa dinhi sa di pa ko muundang Pastor Hisbon, ang pulong Armageddon nag-abli ni siya sa kinatibuk-an nga konflikto sa pirsa, batok sa Ginoo ug batok sa yawa. Nga dili ni siya lokal nga gubat kundi gisulti dinhi nagahisgot ni siya sa espirituhano nato nga pagpakigbisog niining atong pagpangandam sa umalabot nga kapanahunan o pagtapos ani nga kalibutan. Wow, salamat kayo Pastor Rod ni anang imuhang point mga kaigsunan about the spiritual battle. Nagisgot mong og spiritual battle karon mga kaigsunan niining gubata sa Armageddon. Nagisgot po din sa verse 15 ang ultimate event nga mahitabo ug unsa bagyod ang paglaom sa mga katawhan sa Dios despite undergoing the spiritual battle mga kaigsunan. Unsa man ang atong paglaom? Atong ihatag ni Ma'am Pinky diha sa verse 15. Tagbasa og chapter 16. Yeah, chapter 16. Yeah. Pinadayag 16 bersikulo 15 nagaingon, bulahan ang nagatukaw o nagabantay sa iyang mga biste aron dili siya maglakaw nga hubo o dili hikit-an nila ang iyang kaulawan. Wow, can you explain more on that Ma'am Pinky? Unsay kahulugan ni ana nga bersikulo? Kung ato ning hatagag kahulugan mga kaigsuonan nga giingon dinhi nga blessed bulahan ang tawo nga nagabantay kanunay kining biste naga representar ni sa iyang kinabuhi
kita nagasuot sa atong bisti, di taganahan ang atong bisti, mansahon, bulingon, nanimaho, gusto tang labhan. Sa atong espirituhanon nga kinabuhi og nag-alaga ta sa Ginoo, ato gini siyang paningkamutan nga mamintinar nato ang atong kahumot diha sa atong pagkinabuhi nga dili ta sa lawayon at tubangan sa Ginoo. Nga dili ta ingnon nga, uy, balo-balo man na sila mga Dios nun, pero mao man ni ang makinaya mo daw hubo ta ana nagsanina pero hubo di ay. Sa to pa wala tay balor ba kay nagprofesta nga anak ta sa Ginoo pero ang atong makinabuhi supak sa atong gimensahe. Amen. And besides that point, mga kaigsunan, salamat kayo, Ma'am Pinky. Gihisgutan dinhi nga ang paglaom sa mga katawhan sa Dios aron mulugwa sila nga madinaugon niining gubata, mga kaigsunan, is the anticipation of the second coming of Jesus. Mahitabo ni sa katapusan sa kalibutan, mubalik ang anak sa Dios, unya ang atong panagang, mga kaigsunan, is also spiritual. Since the battle is spiritual, our armaments need to be spiritual. Makita na ito na sa Episo Kapitulo 6, mga kaigsunan, kining spiritual warfare. Nya dinhi, kining gitawag nato nga mga sapot o pagtukaw kanunay, kining sapot, mga kaigsunan, is actually the robe of righteousness nga gikan ni Ginoong Hesus nga yang ikupo kanato ug mahimo kitang tinuod nga andam niining gubat nga atong pagasubangon. Ayo mo paghawa din ha, mga kaigsunan, abot kita sa ato ang tunga-tunga nga bahin sa pagtuon. Let's have a short break. Ang takna sa pagtuon mo balik gilayon human niini. Welcome back, mga higala. Salamat sa inyong pagpabilin din ha. Atong pag-sumpayan ng ato ang nagkalalom nga pagtuki sa atong lesson niining si manahon ng mga kaigsuonan. Ang Armageddon nga gubat, mga igsuon, can also be understood in its deeper sense pinaagi sa atong pagtuki sa iyahang mga panghitabo kung asa gi-picture out kining butanga, mga kaigsuonan, sa daan nga tugon. Ato na isgutan kaganina nga ang bukid sa Megiddo, mga kaigsunan, is never existent. However, adunay duol-duol nga bukid sa lugar sa Megiddo, mga kaigsunan, nga usara pud kabuok, and which is called Mount Carmel. There was one very significant battle, spiritual battle, nga nahitabo diha sa panahon ni Elias, mga kaigsunan. Let's try to take a look at the event nga nasinati ni Elijah against the prophets of Baal, more than 100 of them, didto sa bukid sa Carmel, mga kaigsunan, which depicts the modern day Armageddon. Bukid sa Megiddo nga mao ang bukid sa Carmel, mga kaigsunan. Atong tanawon ang history back in time kung unsa ang nahitabo ug unsa nga matang sa apostasiya ang nasinati sa mga katawhan sa Dios ni adtong tungura sa diha nga mibalik og pakita si Elias, mga kaigsunan, aron tawgon og balik ang himaya sa Dios sa iyang mga katawhan ug ang pagalagad sa mga katawhan ngadto sa tinuod nga magbubuhat nga mao ang Dios. Pastor Jimenez, your time is on. Dinhi, mga kapaglaom, gisaysay ang gubat o pakigbisog taliwala sa mga propita ni Baal o kang Elijah nga siyang ragin nabilin nga mao nga propita ni atong panahona. Sa diha nga siya mibalik pagpakita didto sa hari ni Hari Ahab, dayon didto gihimo nila ang usa ka senaryo didto sa bukid sa Carmel nga nagahimo sila og paghalad. Unya ilang gi-challenge ang mga kaning propita ni Baal nga muampo sila kang Baal, uban nila nga pagampuan og kinsa nga halad ang pagasunugon
kaunon sa kalayo, ut-uton sa kalayo, mauna ang tinuod nga manluluwas, mauna ang tinuod nga Ginoo, ug didto ato makita sa libro sa ikaduhang 1 Hari, kapitulo 18 nga to sa 40, ang senaryo batok sa ginatus ka mga propeta ug batok sa alagad sa Ginoo. Ug ato mahibaluan mga pinalangga nga makapaglaom nga didto nakita sa tanan unsa gyud ang gahom sa Ginoo sa diha nga ang iyang alagad bisa nag-inusa na lang siya, wala gyud niya biyai ang tinuod nga kamatuoran taliwala niadtong mga mini nga mga pagtulunan o mga mini nga Dios nga gisimba sa mga propeta ni Baal. Salamat kayo, Pastor Jimenez. Ma'am Pinky, kung ikaw si Elias niya atong tungura nga sa imong hunahuna, ikaw na lang usaw niya atubangon nimo ang daghan kayong mga propeta sa kaaway nga Dios. Unsa kay batiw nimo as the solo flight prophet nga gipadala sa Ginoo aron santaon ang ilahang panghunahuna mahitungod sa ilahang Dios nga mao si Baal? Ang example nga girepresentahan ni Prophet Elijah usa ni kadakong hagit sa matag usa ka Kristohanon nga dili siya angayan matarog. Sa panahon nga naihagit sa pagtindog nga dili gyud mahaylo o musibog sa pag-alagad bisan pa kung tapukan siya o lamukon siya sa daghang mga pagtulunan nga mubira niya away from the Lord. So ang kahimtang gud ni Prophet Elijah mao nga nakita nato sa picture nga sumala pa sa sagutan ni Pastor Jimenez, murag naay contest kinsa ang unang kaunon sa kalayo, ug nakita nato nga sa kahimtang ni Elijah siya na lang gyud usa unya hugot na hinuon ang iyang pagsalig sa Ginoo nga human sa iyang pagampo gitubag sa Ginoo ang iyang hangyo o pagpasundayag nga mas labi pang gamhanan ang iyang Dios nga iyang girepresentahan kaysa ni adtong daghang propeta nga mga mini di ay. Yeah, actually in spiritual implication mga kaigsunan, labi na gyud niining katapos sa mga panahon, mura og mabahin ang mga katawhan sa Dios sa pangunahuna nga bahitungod niining pag-abot gyud sa pinakapiot kayo nga kasinatian sa iyang mga katawhan. Gitawag ning experience ni Elijah mga kaigsunan og spiritual showdown. Gani karong panahon na little by little we are experiencing this. Mga Adventista piiton sa pagsimba sa adlaw papahulay, dili tagag kagawasan, labi na gyud magpa-exempt sa eskwela or magpa-exempt sa trabaho, usahay dili ta dawaton kay lagi musimba gyud ta sa adlaw nga Sabado, di ta katrabaho mga kaigsuonan. But there is an ultimate point niining bahina, labi na gyud niining issue sa igpapahulay mga kaigsuonan nga pugso na ang tanang mga tao nga mo simba na dili sa adlaw nga ilang gialagaran nga gibase sa Biblia nga mao ang 7th day Sabbath mga kaigsuonan. So there will come a time nga matawag nato ni siya og spiritual showdown. Og niining tungura mga kaigsuonan, dito man gini nahitabo sa bukid sa Carmel, which many scholars believe to be the one being referred to as Mount Megiddo mga kaigsuonan. Gani, speaking back of the events nga nahitabo sa Megiddo mga igsoon in history, dili lang kay gatusan kundi linibo ang mga sundalo back in history nga nalambigit sa gubat ni ining dapita mga kaigsuonan. Gani in several battles nga kahitabo diri sa Megiddo mga igsoon, sagad gyud sa report sa mga Bible writers, survivors in every battle 0. Kamay ra kayo ang nakalahutay, halos tanan nga niapil ning gubata patay mga kaigsuonan. So this is fierce battles taking place in Megiddo in the Old Testament, pero kining katapusan nga tumoy-tumoy nga gubat sa Armageddon mga kaigsuonan will most likely be the same in its intensity and in its effect. Kung kaniadto walay mo survive sa maong gubat, most especially karon mga kaigsuonan nga ipiton sa mga panahon kining mga false spiritual revivals. Naana ta dinhi
mga false spiritual revivals, false Christ ng lugwa, bisan asa ang mga tao magunahuna ng kinigyod kay big time kaayo ning revival sa lain-lain nga mga nasod, mao na gini ang kamatuoran. Pero abi niyo mga kaigsunan, moabot ta pagsipong sa tumoy nga matawag na to ni siya og spiritual ultimate showdown. Pastor Hes, Yeah. ako bang nakita ba sa imong ipasabot? Sa senaryo bitaw katong showdown sa Showdown. spiritual battle between Elijah nga siya na lang niya 850 ang mga priest or mga prophet ni Baal. Outnumbered. Ato ba ako nakita ba? Not in the ang kamatuoran dili di ay diha gyud sa majority. Yeah, that's Ang right. kamatuoran, ang insakto naa gyud kanunay sa minority. Muna leksyon man ning ato lison na to pagtulun-an ni nga sa ato pug karong kapanahunan usahay makuanta nga nganong gamay raman ang nagsimba sa tinuod nga ipapahulay, nganong gamay raman ang nagsunod sa kamatuoran, di kita mabothered ana mga pinilangga nga mga tigpaminaw amo mga kapaglaom kay ngano sa history lang daan nga atong gitun-an sa atong leksyon wala gyud magdepende sa kadaghan mo na ingon ang Ginoo ang mulahutay ra gyud o ang magpabilin ra gyud nga mahimong salin muna sa coming na to climax unya ani kaning ato na gyud nga masinati sa itong kaugalingon mo to ang pangutana ni Pastor Sibon ganina unsa ka kung kita ang naa sa side ni Elijah dili lalim ang imong kahadlok, ang tanan nimong pagbati, di mo masabtan. Pero kay naa siya insaktong relasyon sa iyang magbubuhat sa atong Ginoo, nakabarug siya o nahimo gyud siyang ihimplo nga kitapod makalahutay, makabarug kung naa kanunay ta sa side o sa kiliran sa atong Ginoo. Yeah. Gusto ko mudugang Salamat ana, kayo. Pastor. Okay, Nindot Ma'am Pinky. kayo ang punto nga imong gidala, Pastor Jimenez, nga kung doon na tayo insakto nga relasyon sa atong tinuod nga Dios dili gid ta angay mabalaka Amen. sa panahon nga naay mga paglutos na mga pagsulay. Nakarubalik ta sa aning Armageddon kay mo gini siya dili pa kaayo madawat sa bitaw sa hunahuna sa mga kaigsuonan labi pa kung bag-o pa sila sa pagdawat sa kamatuoran mao ni nga ngano nga naay battle or struggle of the mind kinig yung atong frontal lobe kay naa paghasol sa atong kalibog ngano nga lisod kay dawaton sa mga taong makiadmanon, mga graduate sa mga unsang mga kurso, meaning intellectual sila pero dili sila makagrasp ani. Ngano man ang mga butang espirituhanon masabtan lang na siya kung ang balang espiritu magadihog kaniya. Okay, so ang kining battle or struggle of the mind, may labot ni siya sa diha nga magkalibog na ang mga tao, labi pag buabot na ang katumanan sa ingon nga dili na makapamaligya, di na makapamalit sa adlaw nga gidisenyo. Unya, nahitabo na ba na karon na ana ba ang siling ana sa kanang katapusang ulan, so naa ang kalibog, so sa to pa Armageddon diri sa utok nga naagid diha ang makaingon ta nga unsa naman ning kahitabo sa tong panahon karon makalibog yung kaayo. So pagkakaron pa lang mga kaigsuonan ug makamatikod mo na anay nahitabo nga mind conditioning. Ngano man nga nay mind conditioning, wa pa gani implementar ng atong gipaabot nga sandilo. Sirado ng mga dagkong tindahan. Di nakakapamalit. That's right. Unya, ang abre na lang kanang matawag tag gusto pud sila nga mulambo silang negosyo pero karon tan-awa ang adlaw nga ilang giisip nga balaan ilan na nang gikondisyon nga wa pa gani andam na sila sa ato padali na lang. Yeah, Tanawa that's right. ang issue sa espiritismo. Ang balang kasulatan nagaingon nga ang usa ka taong mamatay na agid na sa ilam sa yuta hangtod pagbalik sa Ginoo. Ang paghukom kung maayo siya ato sa langit, kung daotan siya ato sa impyerno, hinukman siya sa silot. Pero unsa man ang conditioning karon, ang Hollywood unsay gihimo sa spiritismo. Di-popularize pag Oh, mauna siya hasta ning issue sa kalihukan sa yawa. So, naang struggle gyud sa atong pangutok. Although mahitabo man ana ikapito kahampak ikaunom between 7 and 6 nga na ang Armageddon and that is already the ultimatum. Yeah. Salamat kay niya, Ma'am Pinky. Actually, kung natong sundon pag-ayo ang point ni Ma'am Pinky mga kaigsuonan, kining gikondisyon ang unahuna sa kadaghanan sa mga tao. Actually, nahimo ni siyang popular culture. Nahimo siyang popular religion. Relihiyon, kansang ang mga tao, dili maglisod pag-embrace o pag-adaptar mga kaigsuonan. Nga naman,
Mauna may naandan sa tibuok kalibutan, alangan magpugos-pugos pagikag balik sa kamatuoran diha nga musimba kag ali papahulay nga dili man na bakasyon ang ali papahulay, dili man na siya day off, ting trabaho man na siya. Gani, si Imelda Papin mga kaigsuonan, many years back, nikanta siya isang linggong pag-ibig, ang iyang pinakaunang adlaw sa semana, Lunes baya. Unya sa Domingo, pagsapit ng linggo, giliw ako iyong iniwan. That's already something popular in the culture today, mga kaigsunan. Unya, it will take this final battle nga ang mga tao nga naanad sa sikat og sayon kaayo nga sundon nga sulog sa kalibutanon nga kamatuoran, mga kaigsunan, versus the upstream struggle of true practice of religion. Moabot ang punto, mga kaigsunan, matira ang matibay, ang makaaling kawas ra gyud niining gubata, ang tinuod ra gyud nga mga katawhan sa Dios nga Amen. gikuptan sa iyahang himaya ug sa iyahang grasya. Now, let's refer, wala na tayo time nga mo-discuss, mga kaigsunan, niining spiritual warfare nga gisgutan ni Pablo sa Episo. Ato na lang i-check tong iyahang mga items nga gitawag og espada sa pulong sa Dios, ang kutamaya, ang salakot, ang sandalyas, and many other things, mga taming mga kaigsunan. And these are all being symbols of a spiritual battle ug simbolo ni nga espirituhanon nga mga kagamitan, mga kaigsunan, aron mulahot ta ni ining gubat sa katapusan. Now, let's try to take a look at the second part of Mount Carmel experience, mga igsoon. Partially nahisgutan ni Pastor Jimenez kaganina ang showdown ni Elijah og sa kapin-800 ka mga propeta ni Baal. Pero kinsay unang gipa-showdown, gipauna ni Elijah ang mga manalagna ni Baal, mga kaigsunan. Tagsa-tagsa sila dito og altar. Sa pikas nga bahin, altar ni Baal, mga kaigsunan. Naa dito gibutang sa ibabaw halad nga sinunog, ang pinakahalad nga sunugon sa ilahang Dios nga gialagaran, maghatag og pamatuod, mga kaigsunan, nga mauto ang Dios nga matuod. Pero whole day, mulaslas naman sila sa ilahang mga lawas, mutyabaw naman ang mga propeta ni Baal, singgit lukso, mura bitaw og kini gitawag nato karon og mga false revivals og kini bitawng maoy-maoy nga experience sa panahon sa ating simba. Actually, mga kaigsunan, it's as desperate as that nga mag-claim sila nga napuno sila sa balang espiritu, mukamang-kamang, mulukso, mulatay, maglaslas sa kaugalingon, musultig, lahi-lahi nga mga pinulungan. I could see the same experience dito sa mga propeta ni Baal, mga kaigsunan. Gani, gipalapalahan pa sila ni Elias, sige, singgit pa mo kay basig makamatarang inyong Dios. Basig kay natulog. Nakatuog ro tingali. O nagsuroy. Pero actually, mga kaigsunan, at the end of the day, nothing happened. Gani, diri sa katapusan, mga kaigsunan, makita nimo nga bisan unsaon kapag tumog sa yaga-yaga sa popular culture and religion, mga kaigsunan, ang imong gamay nga tinuhuan, nga mao ang kamatuoran. Tanawa ang halad ni Elias, mga igsoon, gibubuan og pila ka baril nga tubig, gikanlan pa dito sa iyahang alirong. Pero abi ninyo, usa lang ka sangpit ni Elias, mga kaigsunan. Simple prayer. Simple prayer. Wa siya biyai sa iyang tinuod nga Dios. Because in the real sense, there is only one true God. Gikaon ang iyang halad, apil ang kamada sa bato, giut-ut og apil sa kalayo, mga kaigsunan. And right then and there, that was the deliverance of God for His faithful few. So, nining panahon na, mga kaigsunan, mura og makita na to ang simbolo bitaw nos katapusan nga moabot na ganita sa showdown sa tong pagtuo. Ang uban sa tua bitayon unya ituklod nga nagahugot na daan ang hikot sa liog, kung muingon asa bagyo ka, anhi bagyo ka tinod nga kamatuoran or sa kamatuoran nga iyas kalibutan, pag ingon mo nga iya gigos Ginoo, patay ka.
Aw That di man is ka the wala end ka time. ana. Yeah, Pastor, kay that's bisan showdown. mamatay ka, That's it. literally, but the Lord has promised, nagsaad ang Ginoo nga bisan kanang siya nga kawad-an sa iyang kinabuhi, tungod sa Ginoo siya makabaton hinuon niini. Yeah. So dili ta mahadlok kung ang tao magapatay sa atong lawas kay ang Ginoo man magahatag natog bag-ong nga lawas. Nay usa ka punto, Pastor Hes, Ma'am Pinky, ngun sa tong leksyon. Tinood mo to, humana mo tong showdown dito. Simple kay prayer ni Elijah, pero nakita gyud sa mga tao nga ang matuod nga Ginoo kadto gyud gi alagaran ni Elijah. Ingon ni tong leksyon ay quote ang punto, whatever remains anon about Armageddon. Di mo ginato ni matugkad tanan, daghan pa man gyud atoong tukiunon ani. Pero nag-ingon din ni, at least for now, we know the outcome, destruction of the enemies of God and vindication for God and His saints. Amen. Atong makita, dili gid pasagdan sa Ginoo. As long as we stand firm, as long as we do what is right in our belief with our true God, sa katapusan, matud pa din ha sa usa ka sugilanon nga mudaog gid ta. Mahimo gid tang hari kauban ni Ginoong Hesus kung kita mulahutay sa pagkupot sa kamaturan. Amen. Amen. Ma'am Pinky, sa dili pa nato ni takupan ang ato ang pagtuon karong simanaha, atong ihatag kanimo ang imong mga parting statements bahin sa atong lesson karon nga week. Ang mga kaigsuonan, di amang kita aning topic nga murag maka-challenge sa atong panghuna-huna. Kay kinigong gipangandaman nato nga pagbalik sa Ginoo, mo-involve ni siya og kanang hugot nga pagdesisyon pabor sa Ginoo, kay mupili man kita sa pagsimba between sa tinuod nga Ginoo og sa kanang counterfeit, no? So sa ato pa diretsohon na lang nako Sabado or Domingo. Ang mga gahom nga nagpaluyo ni ini mga kaigsuonan, mubalik na punta sa atong gisgutan dinhi ang kaning mga gahom nga ato nang ni-mention sa previous nga mga leksyon nga kung imong pamation di jud ka katuo nga mao ni silay mo hatod nimo sa gitawag og final phase sa persecution. Amen. Kay mo abot man ni nga kana bitaw ang atong gipangandaman nga nais sandilo unsa ba advance lang kog gisgot ana. So kung mahitabo man ugaling nga molabas ang tinuod nga mga katawhan sa Ginoo, mahimong law breaker according to them, no? So there will be a time that history will repeat itself. Nga naay persecution nga mahitabo, man, di kita mabalaka ang mga kaigsuonan, di puta magkalibog because it has been proven in the history nga ang katawhan sa Ginoo maugid na punteriya sa iyang kaaway sa dili pa mobalik ang Ginoo aron gamay ra ang maluwas. So nahinaot ko mga kaigsuonan nga arita sa pabor sa Ginoo nga magkinaon sa atong kinabuhi karon adto kita kupot sa iya. Yeah. Salamat kayo sa point, Ma'am Pinky. Actually, kinibitaw magunahuna ta mga kaigsuonan nga ipiton ta dinhis katapusan. Kining moabot ang massive persecution or moabot ang spiritual final showdown mga kaigsuonan. Mao ni ang kalangkuban sa ginatawag natog katapusan nga gubat sa Armageddon. Pero abi ninyo mga igsoon, ako lang ipahibalo sa inyo agi og pagpadasig kanatong tanan. Ang ingon nga mga gubat nga sama niini. Usahay magunahuna kita nga kita mo ay nalambigit, kita mo ay mamatay, kung kita mo ay mubarog. But no, the battle has always been ours. Pero abi ninyo mga kaigsunan, do not forget that the battle has always been the Lord's. Iya gid ni nga away sa Amen. Ginoo mga kaigsunan. Kitang tanan ni mga sumasalmot lamang. Ang atong participation mga kaigsunan is only to signify kung kinsa gyud nga kampo ang atong giapilan. Ug ang kadaugan gani mga kaigsunan gisaad na dinhi sa mga instances nga gisulti sa atong lesson sa kinatibukan mga kaigsunan that in the end God will always prevail, giving no room for evil anymore forevermore mga kaigsunan. Amen. Mo ni atong saad. Sa dili pa nato ni pagkatakupan, parting statements ni Pastor Jimenez mga igsoon. Mga kapaglaom, ayaw ginmog kalimot ang mga pasidaan sa Ginoo. Baliktas iyang giingon, Pedayag 1:3, bulahan ang magabasa, magapatalinghog og magatuman
kay ang panahon haduol na. Magkinaunsa man ang atong pagpuyo sa kalibutan, asa man ta sulayan sa ato ang mga pagpangalagad, be extra careful, pabilin ta nga ganunay nagatuon, nagapaminaw ug nagasubaybay, nagasunod aron dili gyud kawang ang ato ang pagpangandam alang niya nang sinaad niya langit nun nga pulianan o kinabuhi nga wala na pagkatapos. Amen. Salamat kayo sa atong kauban nga mga panelist karon nga nakig-saysay sa ato ang lesson for the week. In recap mga kaigsuonan, matud pa ang Biblia nagsulod kini og tale between two cities. O ang duha ka mga dagkong siyudad nga gisgutan sa Biblia mga kaigsuonan mao ang Babylonia ug ang Jerusalem. Ang mga katawhan sa Dios gitaral ngadto sa Babylonia, pero ang Dios mga kaigsuonan may panahon nga ang iyang mga katawhan nga nahimong sakop sa Babylonia, iyang gipangkuha balik ngadto sa Jerusalem. Amen. This has been going on in different seasons, in different times, in different generations mga kaigsuonan. Mubalik gihapon ni sa katapusang panahon. Ang tinuod nga balaang syudad, ang bagong Jerusalem mga kaigsuonan, batok niining mystic Babylon will come at the last time mga kaigsuonan dinhi sa gitawag nato gubat sa Armageddon. Kampo sa Babylonia, batok sa Jerusalem. Kampo sa kaaway o kampo sa Dios. Kitang tanan moabot niini sa kasipungan mga kaigsuonan, but the only hope is when we cling to the promises and our allegiance ngadto sa atong tinuod nga magbubuhat kay kaniya ang kaluwasan ug ang kadaugan hangtod sa walay katapusan. Amen. Amen. Daghang kayong Praise salamat the sa Lord. inyong pagkiguban diha mga kaigsuonan. Atong kining pagkatakupan pinaagi sa pag-ampo ni Ma'am Pinky Gulfan tapos niining usa ka halad sa musika. Everywhere I go, in all I do and say, standing close beside me there to guide me day by day, is one who knows my heart, all my sighs, Halangdon ug gamhanan namong Dios nga mahan. one who Among gibati ang among panginahanglan sa imong balaang espiritu sa pagtabang kanamo, sa pagtugkad, sa nagkalalom namo nga leksyon. Ug kining kalibog amahan nga magahitabo sa matag usa namo kakahuna-huna. Ngay mo kaming lig-unon sa panahon nga moabot kini. Nga karon pa lang daan, imo ming tabangan sa pag-lig-on sa among pagtuo diha kanimo, nga dili kami basta-basta lang musibog sa among pag-alagad kanimo, bisan pa sa tumoy sa kamatayon ug mga pagsulay. Amahan, ang among handom o pag-ampo, nga ikaw magtubag sa among mga hangyo, lig-una ang tanan namong mga kaigsuonan, nga nagahigugma ug nagalagad kanimong matinumanon sa katapusan sa panahon, kay amo kining gipangayo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. I will Amen.